Gihangop sa mayor sa Cebu City ug sa gobernadora sa Subo ang gimando sa DILG nga istriktong ipatuman ang balaod sa anti-epal. Ubos ni ini, gidili ang pagbutang sa naong sa mga opisyal sa mga proyekto nga gipunduhan sa kwarta sa kagamhanan. Mato ni Mayor Nestor Archival nga angayan ug haumlang nga ipatuman kini sanglit dili man angayan nga ipasundayag ang naong sa mga politiko sa mga proyekto nga dili sila ang naggasto. Ingon usab ni ini ang gipadayag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro diin wa usab siya mohimo ni ini tungod kay dili man gayud angayan nga sakyan ang mga proyekto nga gigastuhan sa kwarta sa katawhan. Samtang gipasalig sa Mandawi City LGU nga mipatuman sila sa anti-epal policy sa DILG. Matud sa City Administrator, bisan wala pa napagawas ang direktiba, wa may makita nga dagway sa mayor sa mga proyekto. Gihimo niyang example ang Noche Buena Food Pack nga gipanghatag sa syudad ni atong Disyembre nga walay ngalan nga nakabutang. Sa paglusad sa libreng sakay program, ang ngan lang sa proyekto ug logo sa syudad ang nakabutang sa Modern G. Paano naman tayo na, di ba? Kita sa iyang mga programa na nayang now, di ba? It's always the program itself. No? Sa bus, sa katong mga Noche Buena, wala may picture niya, wala may ngaanggali niya. So, as far as we know, compliant ang city na. Napay angay improve, buhato na to.